Guys, muna mong sudan karon panihapon. Tiils manok. Kuha na kuko. Ha? Ako paningdatan. Doan sa nako ni una kuha na nako yang kuko. Ha? Muna yung among sudan karon panihapon. Saan padayon ni kay taon man nga wala may mananggipon. Di naman ni pakadulot. Mama. Laton sa pag-una. Kaon ba mo ning tiil guys? Kami gini mong permiso danon kay brato raman. Yang uno dani mahal man. Mantina na nanta nanig tiil. Ilang ngalan na ni Adidas man. Guys, nalato akong kuha na kuko ganina guys. Oh. Hapit na siya maluto. Paugahon na natin iyang sabaw. Palapot na to iyang sabaw. Luto na gid siya guys. Oh. Luto na siya. Ako na ning haunon. Ako nang gihaon. Guys, luto na gid ang akong giluto nga tiil guys. Oh. Luto na gid siya. Pwede na yung silikot to. Sagulan ako silikot. Guys, mga una tadani. Ha? Luto na niya akong giluto. Oh. Ban akong banana. Oh. Na mga unta. Kami bayad bisag tiil. Unta mga guys.